For today's video kay naana sa pa challenge si Pitmaster. O kaniday na challenge kay grabe ram pagkadalia, igura ka magkakupakop sa kwarta. Tagaan ra ka 20 seconds kung pilaay mo ang mahakop, maimuha na. Baldo kung daghang kag makuot. Mauna siguro ni pa challenge si Pitmaster na grabe pagkasayo na. Mauna kung ganahan ka maka-appeal diha. I-share lang ni ang video, gayaw kalimot og follow. Ya syempre pag deposit bisan 100 diha sa ato ang link. Basin ikaw ang sunod na mong mapilian. Way kaon pero kwarta giladlad. Palit kag bugas daghalayo. Kung ikaw ang paapilo na nasud sa 20 seconds, pilay mo ang mahakop. Follow dia kay basin ikaw sunod na maka-appeal. Hindi ko ka ala-ala mo! Touchdown! Go Idol! Ato ka bigkas oy! Sayang kayo! 10 seconds! 2 5 4 3 2 Paldo kung ikay maka-appeal aning money machine. Ay kalimot og follow kay basin ikaw ang sunod na mong paapilon. Ingon way kaon, kwarta ganiyo galadlad. 750. Yay, kaduha. Pang 8,000 times 3. 24,000 duha ra ka pindot. Pag-register og pagduha kay mamili ko og 5 ka buok na ako ang tagaan og tag 5 kg cash.